Okay, no? Mga igsoon, mayong buntag. Anatong tanan, labi na sa atong Supreme Founder sa Kingdom of Praise. Walay laing mga kayon, Supreme Divine Master of Dito Liao, mayong Dr. Monser, uban sa tibok nimong pamilya, mga nanay, mayong Dr. Sab, sa tanan ng mga kauban nato sa 12 days, mayong buntag kaninyo, o sa mga bishop, mayong buntag isa. Ingon man sa itong igsoon diha sa Maryland, USA, kay Cardinal Ambrosio Rizani, mayong buntag, no? O sa inyong hibok ng pamilya, o kay Bishop Arturo Flores Amaba, diya sa Semirara Antique. Uban pa nga mga nagsubaybay sa itong programa, din sa live sa Facebook, mayong buntag, mayong udto kaninyong tanan. Mga igsoon, nindot, kaayo ang husay sa atong igsoon nga nahiuna nga mao ang ikaduhang na pertahan nga si Cardinal Edwin Rebeca Morcillo nga ang iyang gipamatud-an nga kanang adlaw ug takna, no? Adlaw ug takna, katong adlaw nga takna, katong adlaw nga kanus-a moinom pag-usab si Kristo gikan sa bunga sa paras o iyang hatag dinhi karon sa inyo ang mga husay, no? Mga igsoon, ini nga akong tema kaning nahisulat sa balang kasulatan. Pero ang atong title, kung sa mga naging harian ang proporo ni Kristo. Kay isulti man din sa kasulatan sa Daniel, no? Daniel 2:44. Mo ni isulti ni propeta Daniel. Kay ang mga tao karon naghuna-huna og unsang naging harian ang tukuron ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mao ni karon ang wala gayud nila makita o asa kining harian sa Dios ug unsay ngalan sa gingharian nga tukuron sa Dios. Mga kaigsuonan, atong basahon ang gisulti ni propeta Daniel sa kapitulo 2 bersikulo 24. Mao kini ang nagaingon. Daniel kapitulo 2 bersikulo 24. Og sa mga adlaw ni anang mga haria, ang Dios sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili gayud malupag. Ni ang gahom ni ana mahibilin sa laing mga katawhan. Apan kini magadugmok o magaut-ot niining tanan ng mga gingharian o kini mulungtad sa walay katapusan. Sa to ka gingharian ni nga walay katapusan. Unsa man nga gingharian mga kaigsuonan, unsa man ni kinahanglan akong balikan ang danggo ni Nabucodonosor kay mao kadto ang kadtong mga gingharian nga nagrepresenta nga nahimong ecclesiastical gingharian sa tibuok kalibutan. Atong balikan ang gisulti dinhi sa 2:31. Nga naman, kaning Daniel 2:31 nga hinis si Nabucodonosor nagdanggo. Si Nabucodonosor nagdanggo sa usa ka larawan sa tao nga niana ang usa ka larawan sa tao nga bahin sa lima. Ang ulo bulawan, ang dughan ng mga bukton sa lapi, ang tiyan tumbaga, ang paa, no? Tiyan o ang paa tumbaga, ang bitiis puthaw. O dito sa tumoy sa tudlo sa mga tiyan may bahin nga puthaw ug may bahin nga yutang pulunon. Ingon ani yung mga kaigsuonan. Sa danggo ni Nabucodonosor, adunay usa ka larawan nga ang usa ka larawan sa tao na bahin kini sa lima. Truita o tao. No? Diyan. Kanina, usa
gidanggo ni Nabucodonosor. Mismo si Nabucodonosor, wa makahatag si tawlog sa iyong danggo. Mao nga usa ka kapitan ni Nabucodonosor nga mao si Ayo, inisugo sa pagpangita sa tanang mga salamangkiro, sa tanang mga manalagna, sa tanang mga kamaong hubad sa danggo, nga ang danggo ni Nabucodonosor makalinisan, makakahadlok. Mao nga walay usa sa mga salamangkiro nga manalagna ang nakahubad ali gawas ni propeta Daniel. Mutong nagalakaw si Aryo, nakita niya si propeta Daniel. O isbinlan ni Daniel, isbinlan ni Aryo, si propeta Daniel, na ang adunay danggo ang hari, na mao si Nabucodonosor. Nga ang danggo ni Nabucodonosor, nga adunay usa ka larawan sa tao, nga niini ang ulo bulawan. Ang dughan ang mga bukton sa lapi, ang tiyan o ang paa kumbaga, ang bitiis may bitiis puthaw o diha sa tudlo sa mga tiil may bahin ng puthaw o may bahin nga yutang pulunon. Mao ni ang danggo ni Nabucodonosor maghandagan og kusay ni propeta Daniel. Atong basahon kung unsa ang istorya dinhi sa kapitulo 2, bersikulo 31 magsugod. Mao kini mga kaigsoon. Diara. Ikaw o hari, si Nabucodonosor, nakakita o nakasugong sa usa ka dakong larawan. Kining larawan nga dako uyamo o kansang kasilaw maayo kaayo. Mitindog sa imong atubangan ang dagway ni ana makalinisan. 32. Mahitungod niini nga larawan ang iyang ulo. Ani? Ulo, bulawan. Bulawan nga lunsay. Ang iyang dughan o ang mga bukton sa lapi. Ang iyang tiyan o ang paa tumbaga. Ang iyang mga bitiis puthaw. Ang iyang mga tiil may bahin nga puthaw o may bahin nga yutang pulunon. Atong padayonon ang 35. Nakita mo hangtod na ang usa ka bato. Kani, mga kaigsunan. Hangtod, adunay usa ka dakong bato. Nga ganing bato, naglaglos sa larawan sa tao, diha sa tudlo sa mga tiil, diha sa puthaw, diha sa tumbaga, diha sa salapi, o diha sa bulawan. Kining tanan, apil na nimutang pulunon, kining tanan, nangadugmok ni sila. Ano sila nangadugmok? Nangadugmok ni sila. Kay adunay usa ka bato nga naglaglos sa larawan diha sa tudlo sa mga tiil, diha sa puthaw, itang pulunon, tumbaga sa lapi ug bulawan, nangadungan sila kadugmok. Atong padayon ang pagbasa. Ang iyang dire, nakita mo hangtod na ang usa ka bato. Ani, gisaksak nga walay kamot nga hilabot nga naglaglos sa larawan sa tao. Yan o. Minglaglos sa larawan sa iyang mga tiil nga puthaw ug yutang pulunon ug nadugmok kanila. Unya ang puthaw, ang yutang pulunon, ang tumbaga, ang salapi ug ang bulawan nadungan pagkadugmok ug nangahimong sama sa tahod sa mga salog nga giukanan sa panahon sa tag-init ug sila ginapadpad sa hangin sa pagkaaki nga walay dapit nga makita alam kanila ug ang bato nga naglagpo sa larawan nahimong usa ka dakong bukid ug gipuno niini ang tibuok kalibutan. Mao nga kaning bato nga gisapsap gisapsap nga walay kamot nga nahilabot nga naglagpo sa larawan sa tao ug niini ang lukot niya intiro kalibutan. Ano? Muni ang danggo
nila Nabucodonosor nga gihatagan og husay, gihatagan interpretasyon, gihatagan kahulugan ni propeta Daniel. Nagkaroon kaning bulawan mao mani si Nabucodonosor. Atong basahon sa 36 mo kini mga kaigsunan. Kini mao ang damgo o ang kahulugan niini isugilon mo sa tubangan sa hari si Nabucodonosor. Ikaw ang hari, mao ang hari sa kaharian. Ang kangkinsa ang Diyos sa langit, mihatag sa gingharian, sa gahom, sa kusog ug sa himaya. O sa bisan diin nga dapit ang mga anak sa tao managpuyo, ang mga mananap sa kapatagan ug ang mga langgam sa kalangitan iyang gihatag sa imong kamot naghimo kanimo agalon nga agalon kanilang tanan. Ikaw kadtong ulo nga bulawan. Mao nga Nabucodonosor ni aning ulo nga bulawan. Sunod kanimo Nabucodonosor, mutindog ang sa kagigharian nga ubos kanimo. Kaning sa lapi, kinsa man ni aton padayon ang pagbasa. Ha? Dire. Og sunod kanimo mutindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo og may lain na ikatulo, ana sa ikatulo. Ang ikaduha nga gingharian mao kining Medo Persia. Nga ang ani mao si Dario ug si Ciro. Aning Medo Persia. Kay ang kaning Medes ang Dario, ang Persia ang Ciro. Muna nga Medo Persia. Adunay ikatulong nga gingharian nga tumbaga. Mao kining Greece. Kanang ikatulo nga gingharian. Kay noon sa tibok kalibutan, walay laing gingharian gawas ani nga gidamgo ni Nabucodonosor nga kanang bulawan mao si Nabucodonosor, ang sa lapi mo ang Medo Persia nga si Dario ug si Ciro, ug ang tumbaga Greece nga mao si Alejandro Magno. Atong padayonon pagbasa. Ug ang ikaupat nga gingharian mulikon sama sa puthaw na puthaw. Unsa man ni? Roma. No, Roma. Na, ug ang ikaupat nga gingharian mulikon sama sa puthaw. No, sama sa puthaw. Sanglit ang puthaw magadugmok ug magadaog sa tanang mga butang. Ug sama sa puthaw nga magapigsat niining tanan kini nga gingharian kani. Kini nga gingharian na magabungkag o magadugmok. Kulatay uno, o sanglit imong nakita ang mga tiil o mga tudlo sa tiil na may bahin nga yutang kulunong sa magkukulon o may bahin nga puthaw. Kini mahimo, no? Mahimo na gingharian. Ano siya? Usa naman ni Israel. Israel. Usa naman ni kaysa diya sa usa ka diya sa karaman sa tao. Usa naman ni tiil man ni mao magibahin na lutang tulunon ug tao. Mga kaigsuonan, akong padayonon. Ug sanglit imong nakita ang mga tiil ug mga tudlo sa tiil nga may bahin nga yutang tulunon sa magkukulon ug may bahin nga puthaw. Kini mahimo nga gingharian nga binaybahin apan anaa ni ana ang kalig-on sa puthaw. Sanglit sa imong nakita ang puthaw gisakop sa yanang sa yuta nga kulunon. Mao ni padayon ta. Og ingon nga ang usa ka bahin sa mga tudlo sa tiil puthaw man og ang usa ka bahin mao yutang kulunon mao masaging harian. Malikon ang usa ka bahin o gabok ang lain nga bahin. 43. Og sanglit imong nakita ang mga puthaw gisakdan sa yanang lutang
sila musagol sa ilang kaugalingon. Uban sa kaliwatan, sa katauhan, apan sila dili makakatapot sa usa o usa, sama sa putaw nga dili musagol sa yutang kolonon. Ngunit gisulti sa 34 ug sa mga adlaw ni aning mga kaning ginhariana, no? Ug sa mga adlaw ni anang mga ginharian. Sa mga adlaw ni anang mga harian, ang Dios sa langit magatukod ug usa ka ginharian nga dili malungkag. Sa to pa ang Dios magtukod siya og usa ka ginharian nga dili malungkag. Na ni ang gahom ni ana mahibilin sa laing mga katawhan apan kini magadugmok o magaut-ut ni ining tanan ng mga ginharian o kini mulungtad sa walay katapusan. Karon, unsa man nga ginharian? Unsa man nga ginharian? Atong basahon ang giingon dinhi sa Daniel kapitulo 3 versikulo 3. Unsa nga ginharian? Pagkadagko sa iyang mga timaan o pagkagamhanan sa iyang mga kahibulungan. Ang iyang gingharian mao ang gingharian nga walay katapusan. Unsa to nga gingharian? Gingharian nga walay katapusan. O ang iyang dominyo nagagikan sa kaliwatan. Atong tan-awon mga kaigsunan. Nagagikan sa kaliwatan. Atong tan-awon nga kaning batong nagisapsap kinsa nang batuha. Atong tan-awon kinsa nang batuha. Sumala sa kasulatan sa unang Korinto 14 nga kaning bato si Kristo. Nang karon kay kani kanang gingon niya na kaliwatan sa kaliwatan. Ang Abraham na kaliwatan. Sa to pa dili ka makaistorya sa gingharian nga iyang tukuron kung dili ka manukad dito ni Abraham. Mao nga sumala sa kasulatan sa Isaias kapitulo 51 bersikulo 1 ug 2 giingon man diri atong basahon. Aron nga makita nato nga unsa nga gingharian nga iyang tukuron ang giningalan nga gingharian. Kay gisulti diri mao ang gingharian nga walay katapusan. Unsa nga gingharian? No? Propeta Isaias kapitulo 51 1 ug 2. Atong basahon. Isaias 51 1 ug 2. Yan ha. Pagalinghog kanako. Kamu man na nagsunod sa pagkamatarong. Kamu man na nagpangita ang Kristo. Tuman-aw kamo sa bato. Si Kristo. Tuman-aw kamo sa bato, diin kamo sapsapa. O sa lungag sa gahong, diin kamo kaluta. Kaning og sa lungag sa gahong diin kamo kaluta, Ehipto man to. Ato na makita karon. Nganong Ehipto kanang lungag sa gahong. No? Padayon ka sa dos. Ingon rin tuman-aw kamo sa bato. Diin kamo sapsapa. O sa lungag sa gahong, diin kamo kaluta. Dos, tuman-aw kamo kang Abraham nga inyong amahan o kang Sara nga nanganak kanyo. Kay sa usa pa lamang siya, gitawag ko siya, o gipanalanginan ko siya, o gihimo ko siya nga daghan. Mga sinapsap kadto, mga kaigsunan. Ano yung bato? Si Abraham ni Abraham. Mao nga, dili man ka makakita kung unsang gingharian nga iyang kapuron kung dili ka manungkad dito ni Abraham. Kinaa diha sa kaliwatan ni Abraham, diha ni Abraham, makita nato nga kanang iyang kapuron. Unsa man nga gingharian
kinaharian nga iyang tuguron. Ato sa ni tan-aw kung ato ni mga gibuhat karon hindi sa kinabuhi ni Abraham. No? Ani? Dita. Kay si Abraham ang bato. Sumala sa kasulatan, tuman-aw kamo sa bato diin kamo saksapa. Ug sa lungag sa gahong diin kamo kaluta. Tuman-aw kamo kang Abraham nga inyong amahan. Sa tupa, dinita mo tutok ni Abraham. Mga kaigsunan, dinita ni Abraham tutok. Karon kung saan man nato? Ha? Kung saan man nato karon sa kanibalo-ari? Nga dili man ta tutok, dili man ta patan-aw ni Abraham. Tungod si Abraham amahan. Tungod si Abraham bato. Naging bato man si Abraham, niya kaning bato, Kristo man busa, kanang bato, si Abraham, kanang Kristo, mao si Abraham. Dili sa kinabuhi ni Abraham, aduna siya'y mga asawa. Tanaw na nato ang senaryo ani. No? Tanaw na to ang senaryo. Dili ni Abraham, ang una ani si Sarah. Ha? Si Sarah, ano siya? Tumanaw kamo ni Abraham, inyong amahan, kung Sarah man ang anak ninyo. Ang sunod ani, si Agar. Ha? Dili ni Agar, matao dayon si Ismael. Oh. Kana. Sa ikatulong na asawa ni Abraham, mao si Sitora. O dili ni Sitora, nigawas ang unong niya ng mga anak nga gikan ni Zimram. Isa pa, si Joksan. No, Joksan. Sunod, si Joksan o si Midan. Midan. Oh. Sunod, si Midjam. Sunod, si Isba. No, Isba. O si Suwa. Muni ang unod ng mga anak ni Sitora. Nga si Simram, si Joksan, si Midan, si Midjan, si Isba o si Suwa. Anak. Karon, kaning unod niya ng mga anak, aduna ni tagsa-tagsa pa mga gasa bihatag niya. Kaning Simram, mo kini ang Judaism, no? Judaism. Kang Joksan, mo kini ang Buddhism. Buddhism. Kana. Kani kang Midan, mo kini ang Confucianism, no? Confucianism. Oh. Kani kang Midjam, mo gayud kini ang atong itarong ni, no? Ato itarong ni para kuan dili ipak pa nga. Ani. Kato si Joksan, muni ikaduha, Joksan. Ana. Sunod si Midan. Sunod si Midjam. Sunod si Isba. Sunod si Suwa. Pila na? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kani si Abraham mo kini ang Judaism, no? Judaism. Buddhism. Ang ikaduha, kang Juksan. Kang Midian mo kini ang Confucianism. Kang Midian mo kini ang Taoism. Kang Isba mo kini ang Shintoism. Kang Swa mo kini ang Hinduism. Na? Nagkaroon kay gingon man diha nga ako ang Diyos ni Abraham. Ako ang Diyos ni Isaac. Anak. Muna yung mga kaigsunan. No? Ako ang Diyos ni Abraham. Ako ang Diyos ni Isaac. Ako ang Diyos ni Jacob. Dinhi ni Isaac mugawas ang iyang asawa nga mao si Rebecca. Dinhi ni Rebecca nailukso ang iyang anak nga kaluha nga si Jacob o si Esau. Ani si Esau o si Jacob. Nagkaroon dinhi sa Omani. Anak. No? Mga dinhi sa kang Abraham, nagsulti ang Diyos tumanaw kamo kang Abraham o kang Sara na nanganak ninyo kay si Abraham sa tulig bato o ang bato Kristo. Sa pa, aning Kristo mao si Abraham. Dito rin na niya. Kay siya man ang isugo ani. Mao nga dinhi sa istorya ni Isaac, ngatong panahon nga si Isaac halap na, di na siya makakita. Iyang gitawag ang iyang anak nga magpakuha siya o mga lamian na pagkaon. Anak, ang edad ni Isaac sa isinta o iyang edad sa isinta. Nagpatawag siya sa iyang kinamagulaman na anak. Karon, ang nahitabo, nagtungod ni Rebecca ang gisulti ni Isaac. Nanini, si Isaac manalangin siya. Dito siyang anak na si Esau. No? Manalangin siya. Kaya naman, aron nga ang panalangin dito ni Isaac, mapunta sa iyang anak na si Esau. Apan, kadungog pa ni Rebecca, mao nga iyang giingat iyang anak na si Jacob. Kay iyang nahulog man yung paborito niya na si Jacob. Kay si Jacob na tao sa balong. No? Kani, mga ngayam. Na. Iyang ina siya ko nga magluto si mga lamian ng pagkaon. Dito niya siya mga si Isaac. Karon, niyon si Jacob na dili siya. Nga naman, si Esau, usa ka mga ngayam, tao sa kapatagan, unya, nahimutan ko ni Isaac, kaya magkakaon na siya mga lamian. Aron ganit siya ko mga kaigsunan. Gisugo siya inahan si Rebecca. Gisugo siya
mo uwas mga lamian, lutuon o dadto siya amahan. Aron nga panalanginan niya. Di balik ba siya, di ko siya balibon. And ano man, yan panahon na mga kaigsunan. Ano yung sirbika? Dili siya makaanak. Apuli. Apuli sirbika, di siya makaanak. Mau nga nangamuyo siya sa Diyos na makaanak siya anak. So nadungog sa Diyos ang pag-angko. Mau maniwan ang Diyos. Adunay Rebecca. Sa sunod nimo adunay duha ka tawhan nga labing adunay duha ka tawhan sa sunod nimo. Ug ang duha ka tawhan pagabahilon sa sunod sa imong ginawaan ug ang magulang magalagad sa manghod sa sumala sa Genesis 23:25. Mao nga ang unang natawo si Esau. O gisunod ang iyang igsoon nga lalaki manikupot sa tikod ni Esau ingana sa ngalan Jacob. Mao nga natong panahon na gituman to ni Jacob ang gisulti sa iyang inahan. Mao nga nagluto siya ng mga lamian, gidala siya ng amahan. Ningon siya, amahan ko na ang pagkaon ng imong iyang gidalit dito ni Isaac na iyang amahan. Halap naman si Isaac, hindi na makakita pa. Karon, nangayo siya panalangin. Jacob, siya amahan. Panalangin amahan ko. Mao nga, nadungog ni Isaac nga ang tingog na iya nadungog kang Jacob. Mao nga, iyang gipanuol si Jacob. Iyang gihilam ang iyang tingkoy o iyang bukton. Hilam. Dayon siya nga ang tingog kang Jacob apan ang lawas kang Esau. Mao nga dito gipanalanginan si Jacob gikan sa iyang amahan. Mao nga pag-abot ni Esau wala na siya makadawat og panalangin nga katong panalangina. Mao katong panalangin nga dito ni Abraham nga iyang amahan. Amahan aning Isaac nga si Abraham. Amahan aning Jacob. Si Abraham na Jacob. Mga, giingon sa kasulatan, kumanaw ka mo kang Abraham na inyong amahan. Dili ta pwede nga makadensyo kang Isaac. Dili ta pwede makadensyo kang Jacob. Kung dili, manukad kita dito ni Abraham. Kay mao kini ang principal nga istorya din ni manukad kang Abraham. Kay si Abraham, kung sa kani, bato. Unya ang bato, Kristo. Mao nga, ang mga anak sa Diyos, mga sinapsap, gikan sa bato. Sumala lagi na, Taraw. Patalinghog kanako, kamo nga nagsunod sa pagkamatarong. Kamo nga nagpangita, kang Kristo, tumanaw kamo sa bato, diin kamo sapsapa. Tumanaw man sa bato, diin kamo sapsapa. Unya ang bato Kristo man. Unya kaning bato si Abraham ni. Mao nga ningon siya, tumanaw kamo sa bato, diin kamo sapsapa, ug sa lumag sa daon diin kamo kaluta. Mao kini ang hitsura sa giikana dito ni Abraham. Mao nga dinhi kay sa Jacob ang nakadawat sa panalangin, dili man si Esau. Mao nga sa kasulatan, dili siya pagagnanan ng Jacob kundi Israel ang iyang ngalan. No, Israel na iyang ngalan. Busa dinhi karon mga kaigsunan. Kay atong panahon na wala ka man si Abraham. Mao nga dito na ni Jacob ang istorya. Mao nga dinhi ni Jacob. Dinhi ni Jacob. Nag-istorya ang Diyos sa kinabuhi ni Jacob nga adunay mga asawa. Dinhi ni Jacob adunay mga asawa nga mao si Raquel. Isa si Leah, si Silpa, si Bilha,
anak. Nan karon kay upat man ka asawa ni Jacob ini. Unya dinhi sa mga asawa ni Jacob nahimugso ang 12 niya ka mga anak. No? Kita ni Ruben, Simeon, Levi, Isakar, Zabulon, no? Si Dan, si Naphtali, si Gad, si Aser, si Jose, o si Benjamin. No? Mao nga dinhi ang 12 ka mga tribo, no? Tribo ni Jacob. Anak mga kaisunan. 12 kaniya ka tribo, 12 niya ka anak. Karon sa istorya ni Jacob, kani sila, kung imong tan-awon, mga kaisunan, kung imong tan-awon, nisulod sila sa Ehipto, ni atong tuig, positive 57. Diha sila nisulod sa Ehipto, ani? Nisulod sila sa Ehipto sa positive 57. Nang karon kay naulipon man sila sulod sa 430, mao man ang gula sila ni anang positive 487. Ani? Mao nga ang istorya natong panahon ng kaigsunan. Kung imong tan-awon giingon man diri, ha? Tumanaw kamo sa bato, diin kamo sa sapa, ug sa lumag sa gahom, diin kamo kaluta. Mga sa Ehipto man to, dito man sila naulipon sa Ehipto, sulod sa 430. Unya ang prueba nato dito, nga natuman katong ingon nga diin kamo kaluta, tumanaw kamo sa bato, diin kamo sa sapa, ug sa lumag sa gahom, diin kamo kaluta. Dito man to may tabo sa panahon ni Jose. Nga si Jose, ilang patyon? Patyon na si Jose. Itambog dito sa gahon. Nga tiwag man ito mapatay dito si Jose, kibalik niya sa dito sa Ehipto. Busa, anang gahong Ehipto. Kanak mga kaigsunan. Mga, di naman sila nisulod sa 57 na positibo. Mga naulipon sila sulod sa 430 sumala sa Exodo, Kapitulo 12, versikulo 30. 430 sila naulipon o nanggula sila sa 487. No, 487. Nga niini, dito na sila sa kamingawan sa Sinai. Sa ikatulog ka bulan. Kung sa mga ikatulog ka bulan, Abib, Siban. Sa ikatulog ka bulan, bulan to sa Siban, dito na sa kamingawan sa Sinai. Mao, nga dito na nagsulti ang Diyos ni Moises. Niingon ang Diyos dito ni Moises. Ha? Niingon ang Diyos dito ni Moises. Ingon siya, alang anako, kamo mahimo mausa ka gingharian sa mga saserdote in kingdom of Christ. Busa, ang gingharian ay ang ipasabot nga gingharian na tukuron, ang gingharian nga walay katapusan, mao katong kingdom of Christ. Nga niini ang kingdom of Christ adunay mga principal na partakers nga dito ni Abraham, Isaac ug Jacob. Mao dinhi ang kingdom of Christ. Mao dinhi sila ang kingdom of Christ. Nga gisulti sa Dios dito ni Moises, nga gisulat dito sa bukid sa Sinai, sulod sa 30 ka tuig. No? Dito na nagsulti ay ang gisulti gipanawna ni propeta Daniel. No, gipanawna ni propeta Daniel nga ang gingharian nga ang Dios tutukod og usa ka gingharian nga dili manumpa, mao ni ang kingdom of Christ. No? Giingon man dito nga mao ang gingharian nga walay katapusan. Sa pa everlasting kingdom. Unsa nga kingdom? Kingdom of Christ. Dili man matawag og kingdom of Christ kung kulang ang mga partakers ani. Dili man pwede nga mahimo siyang kingdom of Christ kung dito ra ni Jacob. Kung dito ra ni Jacob,
dili to siya mahimong kingdom of Christ. Kay kulang man. Di mo siya kasulatan, tumanaw ka mo kang Abraham. Sa to pamanukad kang Abraham. Pagpanukad mo ni Abraham, di man na pwede. Dili niyo ibasahon. Kay mo man ni ang tambungan sa lamisa. Di ba sa malas na sulatan? Daghan niya ang mga gikan sa silangan kasapang tambong sa kananan. Uban kang Abraham sa akong Jacob. Unya kung kanilang duha o kanilang isa, mahimo rin ang kingdom of Christ. Nga kulang ang mga partakers. Nga kaning ang Abraham, aduna sa tulo ka mga asawa nga si Sarah, si Agar. O dito ni Agar, nataw si Ismael nga mga Muslim. O dito ni Situra, nataw ang niya ka mga anak nga adunay tagsa-tagsa ka mga gasa nga gihatag. Nga mga si Simram, si Joksan, si Nidan, si Nijam, si Isbak, o si Swak. Unya kay si Simram, mao man ni ang Judaism. Unya kay si Joksan, mao man ni ang Buddhism. O ang Nidan, mao man ni ang Confucianism. O ang Nijam, mao ni ang Taoism. O ang Isbak, mao ni ang Shintoism. O ang Tanswa, mao ni ang Hinduism. No? Karon kay pagbasa lain na pud nga panay, dili naman kang isa. No? Kay kumplito naman dire. Sa to pa diri kang isa, di man pwede nga si Isaac na kung wala siya asawa. Mao nga na siya asawa, dili pud pwede nga wala ko siya anak. Hinoong gisulti wa siya anak, kay apuli man to siya. Pero di man pwede. Kay magbubakan ang istorya sa Dios kung wa siya anak. Mao nga gitigaan siya anak nga kaluwa, Jacob o Esau. Nan karon kay dinhi sa kinabuhi ni Jacob, si Jacob man ang nakapanunod sa panalangin nga gikan ni Isaac. Unya katong panalangin gikan ni Isaac, mao man to ang panalangin didto ni Abraham. Mao nga manaw kamo ni Abraham nga inyong amahan o kang Sarah ang nanganak ninyo. Mao nga ini mga kaigsunan, dinhi sa papel ni Jacob, aduna sa upat ka mga asawa nga si Raquel, si Leah, si Silpa, si Bilha, o niini dili sa mga asawa ni Jacob na himugso ang 12 ka tribo o 12 ka banay ni Jacob. Nandiyan sila, mao man ang isulod dito sa Ehipto ni anang Pasitibo 57. Dito man sila nisulod ang Pasitibo 57. Pagsulod nila dito sa Ehipto, naulipon sila sulod sa 430. O niini, nanggula sila sa Pasitibo 487. More is a kingdom of rest. Kingdom of rest man kay pag human sila na ulipon dito sa Ehipto, nanggula sila ani dito naman sa kamingawan sa Sinai. Unya dito sa kamingawan sa Sinai, nagsulti ang Diyos dito ni Moses. Ningon ang Diyos dito ni Moses, and ye shall be unto me a kingdom of rest and a holy nation. Atong basahon. Exodo Kapitulo 19, versikulo 5 o 6. Muna isulti sa Diyos. No? Daraw. Busa karon, kung kamo magapatalingog gayon sa akong tingog, o magabantay kamo sa akong tugon, nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi, gikan sa kinataliwad-an sa tanang mga katawhan, kay ang tibuok nga yuta ako man. May sulti sa Diyos. Say, ug alam kanako, kamo mahimo nga usa ka gingharian. Unsa nga gingharian? Sa mga saserdote. O usa ka balaan nga nasod, kini mao ang igakamulong mo sa mga anak sa Israel. Katong gisulti ni Daniel na mutuod ang Dios og usa ka gingharian nga dili malungkag, mao di ay ang kingdom of rest. Mga kaigsunan, kingdom of rest di ay ang tukuron sa Dios, ang tukuron ni Kristo usa ka gingharian sa mga saserdote. Unya karon mga kaigsunan, dili man ay pwede nga dili siya mahitabo. Mahitabo jud ni tanan. Ha? Mahitabo ni tanan. Ani.
Kani mo ni si kingdom of Christ. Kay kanuman, kumplito man. Dini ni Abraham, kumplito niya mga asawa, mga anak. Dini ni Isaac, kumplito yung mga anak. O dini siyang anak na si Jacob, kumplito po ng mga anak. Nisunod sila sa Egypto. Anak sa Tigo. Naulit mo sila sunod sa 430 na tuwing. O nanggula sila ani, mao mapag-abot nila sa Sinai, sa ikatulong kagulan na maong bulan sa Siban, dito nagsulti ang Diyos nga, and ye shall be unto me a kingdom of rest and a holy nation. Nagkinahanglan ng po nga mahimo ang pinili ng katawan. Unsa nga katawan? Katong kahukuman sa harian ng mga saserdote. Sa ato pa, ang resulta ni tanan-tanan mga saserdote. Kikisulti man sa Diyos 3 nga mahimo mo usa ka gingharian mga saserdote. Unya dili ta mag kinabuhi sa mga saserdote, dili na sa kingdom of Christ. No? Sumala sa kasulatan, sa unang sulat ni Apostol Pedro 2:9, nga usa ka kaliwatan nga pinili ang kahukuman sa harianong mga saserdote. No? Usa ka gingharian nga mao ang gingharian sa mga saserdote. Nagkaroon din itungha man eh. Nitungha man ang Kristo. Nitungha ka ng Kristo, ingon kalabaw sa saserdote dito sa panahon ni Jesus. Nitungha man na, naman, kay katong kingdom of Christ, ginumala adto sa mga maghuhukom. No? Gidumala at sa mga maghuhukom, gikan yung tungin aon, gidyong tula, jaer, jiti, itsan, inon, abong, samson. Katong mga maghuhukom, gidumala at to. Nagkaroon din, nagpapakasala mo sila, gipulihan dayon og mga hari. Mao kadto si Saul, si David, si Salomon. Dito ni Salomon, nag-iisip itong istorya, katong kingdom of Christ. Mao nga niabot ang panahon nga nigawas kanang Kristo dito ni Jesus. Nga unsa? Ingon nga labaw sa saserdote. Mao nga kay labaw sa saserdote man siya. Busa ang mga tao, ang mga katawhan niya ay mao ang kahukuman sa harianong mga saserdote. Isulti mo na ni Jesus. Ang sulti ni Jesus, mga kaigsunan, unsa may prueba nga kingdom of Christ kato si Jesus. Unsa may prueba na to? Ingon siya. Sumala sa kasulatan sa Matthew kapitulo 16 bersikulo 18. Si Pedro ang witness. Ingon siya. Pedro, nining nga dakong bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Bato, unsa to ng bato? Kristo. Kinsa na si Kristo? Si Abraham nga mao kanang bato. Ingon siya, niining dakong bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Nagkaroon kay anong bato? Si Abraham na. Busa anang iglesia, mga sinapsap na di kani Abraham. Dili lang iglesia nga simbahan. Ingon man siya, ingon man si Jesus. Pedro, niining dakong bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Si Jesus, unsa to si Jesus? Kristo. Unsa na Kristo? Bato. Unya kay kanang bato, mao man si Abraham. Pag-ingon ni Jesus nga pagatukuron niya ang iglesia, siya. Pedro, niining dakong bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Nag-exulti man si Jesus nga si Abraham. Ato pa, nagagikan sa ang istorya, nagagikan ni Abraham. Kay gikan ni Abraham, padulong ni Jesus. Kung imong tanawon, gikan ni Adan, padulong ni Jesus, ika-60 man si Jesus sa kaliwatan. Ika-60 man si Jesus nga kaliwatan, gikan ni Adan. Muna nga moagi ni Abraham. Dito man ang mag-istorya ang Diyos ni Abraham. Dito man ang mag-istorya. Mao nga Jesus, kingdom of Christ niyang gitungkod.
Kingdom of Christ to siya. Ipangita, kung inyong tanaw, anong kingdom of Christ? Nagsangyo siya sa mga butang nga nagsulti siya. No, nagsulti siya, iyong ipangita niya mga tinunan. Niya si Jesus, nagsutana mo to si Jesus. Nagsutana mo to siya. Mao nga, nigawas man si Jesus nga ingon nga labaw sa sacerdote. Nigawas man si Jesus nga ingon nga labaw sa sacerdote. Ato pa, katukang Jesus, kingdom of Christ to siya. Muto iyang gitukod, kingdom of Christ. Nagkaroon kinaamay panahon. Siya lagi ang mutukod si Jesus. Naamay sukod. Naamay sukod ni Jesus. Kung sa may sukod, ang sukod na mugawas, sumala ni Daniel gihapon. Sulod anang kapituan kasi nga adunay mugawas, nga kadto si Jesus. Si Jesus. Kay ingon man dire no, kapituan kasi mana sa to pa 70 kasimana. Alam, 70 kasimana sa to pa 490 man siya. Tarawa. Kami papasok. Ang gisulti ni Daniel, kapituan kasimana sa to pa 490. Adunay Misayas. Adunay Misayas. Adunay Misayas. Kinsa man tong Misayas? Jesus. Kung sa ipruiba nga Jesus tong Misayas, gisulti ni propeta. Ang gisulti diya sa kasulatan sa 11:1 sa Osea. Kung sa gisulti diya sa 11:1 sa Osea, sa bata pa si Israel, nang siya gugmako, gitawag ko ang akong anak nga gikan sa Ehipto. Atong basahon ang Oseas 11:1. 11:1, Oseas. Unsa to? Sa bata pa si Israel. Isa tong Israel, si Jacob. Oseas. Oseas. Sa bata pa si Israel, nan siya gitugmako, itawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Siya kung gikan sa Ehipto. Anak, mao nga sumala sa Isaiah 55, alam kanato mataw ang usa ka bata nga lalaki nga ang kagamhanan igatungtong sa iyang kabaga. Sa to pa kingdom of Christ siya. Sa to pa kanang Isaiah nga gawas ani 490 magpasan ang kingdom of Christ. Magpasan ang gobyerno sa Dios. Mao nga adunay sukod. Sumala ni propeta Daniel kapitulo 9 bersikulo 24-27. No? Naidiri sukod. Busa, gingon niya nga magito kasimana. 49. Tano man ang buhat kasimana, 434. Usa kasimana nga 7. Mao ni. No? Una nga adunay sukod. Si Jesus ang mutukod sa kingdom of Christ. Pero panang mubo lang ang panahon ang ihatag sa Diyos dito niya. Mubo lang. Tanaw na to. Tanaw na to.
kung imong isipon ang 430 ug asa ang uno ani, di jud ka makakita sa uno ani kung dili nimo makita kung kanus-a nahiluli kadtong Jerusalem. Di ba mamakitaan ang uno ng 430 kung dili ka dito sa Jerusalem? No? Kung di ka manupad sa Jerusalem, di ka makita sa uno sa 430. Anong Jerusalem man? Di atong panahon na ang Jerusalem nabihag sa Babylonia na nihari silang Kalbusor, ibihag na itong Jerusalem, kung nag-isulat ng Tunisero, ang sulat, ipahihuli ang Jerusalem. Kanus aman, nahihuli ang Jerusalem, ni Anang 427. Ana, muni siya uno aning 490. No? Muni siya uno. Hindi mo kamalukan. Sa Jerusalem, ang uno, 427, hindi mo isipon ang mapito kasi mana. Kana, kung sa may isulti ang mapito kasi mana. Diba? Basahan na to. Ang Daniel, Kapitulo 9, versikulo tara. Dili ka sa Bajinko. Busa hibalui o sabta na sa pagula sa sugo. Sa pagpahuli o sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Misaya. Ang prinsipe mabito kasimana. No? Ang prinsipe mabito kasimana. Tato pa 49. 49, imong iluwag ang 49 dire. Ano wag dili? Imo ni siya kuhaan aning 49. No? Mao man ang tubag aning negative 408. Meaning negative 408 gisulti nila kanuman ang duha ka semana tukuron kini pag-usab. Unsa may tukuron? Ha? Unsa may tukuron? Kingdom of rest. Katong tukuron aning sunod aning 408 mao to ang kingdom of rest. Ang sunod aning 408, no? Mao nga aning imong iluwag ang 424 gikan sa kanuman duha ka semana nga tukuron pag-usab aron nga makita nato nga si Jesus ang mutukod ang kingdom of rest. No? Imong tanaw. Kani positive naman na. Automatic na positive. Mao nga sa rules sa algebra, to add the numbers having unlike sign, find their difference and replace the sign of the greater number. So the greater number is 434. Sa to pang maka-minus na. So 40 minus 8 ila 6. Bring down to replacement, the sign of the greater number. Positive 26. Aling positive 26, hindi siya. O din si Jesus nagsugod siya sa pagmantala sa kingdom of rest. No? Kingdom of rest ko yan sangyaw. Kingdom of rest lang to. Ilan man siya? Pedro, nining ibabaw nining dakong bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Masabot na nato nga kanang bato, si Kristo, unya kay kanang bato, si Abraham na. No, si Abraham. Mao nga, si Jesus ang igula aning panahon. Sa 26 AD. Ani, 26 AD, igula si Jesus. Pagula ni Jesus aning positibo by design, ang ilang edad ani pila? 30 man. Oh, 30. Sa 26 AD. Imong dayon ng i-minus. Ato ba 26, puro nga na siya positive, anak. Puro nga na siya positive, kung saan ka mo pag-minus anak ron?
kinahanglan nga mogamit ka og algebra. Ang algebra nagsulti. To subtract numbers, mentally change the sign of the subtracting. Mentally, sa ito ba, hunahuna nimo, ilista ni siya o negative. Negative sign. Maawala yun, makaminus ka, makasubtract ka. Mga to add the numbers having a like sign, binary declaration prefix the sign of the greater number. Mga 30 minus 26, 4. Prefix the sign of the greater number. So negative 4, di ay nato makita na di si Jesus na tao. Ano yung negative 4? Sa negative 4 na tao si Jesus, ang witness o ang prueba nato nga niini negative 4 na tao siya tungod ni Haring Herodes, tungod kay atong panahon na si Haring Herodes, nagsugo siya sa pagpapatay sa mga bata nga nag-edad og 2 anyos paulos, aron nga ang tuyo maapil si Jesus sa kamatayon. Apan napakyas si Herodes sa pagpapatay ni Jesus nga mao kini Misayas. Napakyas. Napakyas. Busa ni ini mga igsunan sa negative 4 mao kini ang tuig na niini kadungan-dungan kini sa kamatayon ni Herodes. Kani panahon ng igsunan. Busa dili ako maulaw mo sulti nga negative 4 na tao si Kristo. Dili sa negative 3. Dili sa negative 2, dili sa negative 1, kay walay Herodes dinhi sa negative 3, negative 2, negative 1 na tao. Si Jesus, wala. Kay walay Herodes na, dinhi si Herodes namatay. No? Dinhi si Herodes. Karon mangutana ta, kung dili si Jesus na tao sa negative 3, negative 2, negative 1, kinsa mang Herodesa na kinsa mang Herodesa ani na nagpapatay sa mga bata? Wala, why Herodes na busa ang sukod nga mubo ng mga panahon sa pagpakita niya sa iyang mga tinungan sa pagpantala sa kingdom of Christ nga mao kana ang tukuron, no? Nagpasabot ni Propeta Daniel nga mugtukod ang Dios ug usa ka gingharian na dili manumpag, which is kingdom of Christ. Busa usa lang ka semana ang pamatun-an. Sa ito pa, 7 years lang ang iyang trabaho. 7 years lang, maungan. Anang 33 AD, sa 33 AD, dinihira siya kutob. Dini siya sa 33 AD lang kutob. Nagtong panahon, na wala pa siya mamatay, gisakit pa siya, gisulti na niya dapat. O sa iyang isulti, ingon siya, wala ba gayon kamo makabasa sa kasulatan na sa mga magtutukod gisalipay nahimong uluhang bato sa kamagam buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makataybulo ngayon. Busa sultihan ko kamo nga ang inharian sa Dios nga kaning kingdom of Christ pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod. No, gihatag niya sa usa ka nasod. Iyang gikuha o gihatag niya sa usa ka nasod. Mao mga kaigsuonan nga ang kingdom of Christ gikuha o gihatag sa usa ka nasod o kanang nasurang gihatagan mao gayon ang namunga sa Kristohanong pagtuo walay lain mao gayon ang Pilipinas. No? Pilipinas. Kung kinaan naman ka sa pagkabanhaw. Ana naman ka sa pagkabanhaw kay iya magikuha o gihatag siya sa kanasod. Adunay sukod nga duha ka libo ka tuig. Kanahunay sukod. Aron makita nimo na ang kingdom of Christ gihatag anang sa kanasod nga mamunga ni Kristo. Imong dadon ang 457 nga niini mao ang uno sa 498. Imong dadon dire
Imong imay pastikan sa 2,000 ka tuig ang answer 1543. Sa 1543, niini ang nasod nga gibalhinan sa gingharian sa Dios mao ang Pilipinas. Kana. Pilipinas ang gibalhinan. Mao nga dinhi sa Pilipinas imong pangitaon anong kingdom of praise ibalhin man na. Mao nga sa pagpangita nimo anong kingdom of praise dili ka makakitaan na kung dili ka mubasa sa giingon ni Ecclesiastes 3:15 sa diha sa kaning panahon, no? Sa diha sa kaning panahon o sa umalabot ka diha na sa kaning panahon o kinapangita sa Dios pag-usap kadtong miagi na. Unsa may miagi? Kingdom of praise man. Ang kingdom of praise ni adto pang 487 na dito sila sa kamingawan sa Sinai. Sa ika-10 ka bulan ng mga bulan sa Sinai. 487 na gisulti na ang tukurong sa Dios mao ang kingdom of praise. Nang karon kay balik man na. Kay gingon man sa kasulatan sa diha sa kaning panahon o sa malapot ka diha na sa kaning panahon o ginapangita sa Dios parusa kadtong miagi na. Ang miagi unsa kingdom of praise. Unya karon unsa may huna-huna sa mga tao nga nigawas ang kingdom of praise sa Pilipinas. Gitawag kini og sulpot. Mao masakit paminawon nila karon nga nigawas ang kingdom of praise dinhi sa Pilipinas nga ilang pasangimnan nga sulpot. Ilang gigam-an og istorya nga dili tinuod. Ilang gipagbulagan-bugalan ilang mga tamay, pero ato na silang patamayon, pabugal-bugalon. Kaya naman, dili nila madawat na ang kingdom of praise mao ang gingharian nga walay katapusan nga mao kini ang gisulti ni Daniel sa 2:44 na nagaingon sa mga adlaw ni anang mga haria ang Dios sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili malumpag ni ang gahom ni ana mahadilin sa laing mga katawan o kini magautot nga bungkag ining tanan mga gingharian o kini mulungtad sa walay katapusan. Kingdom of praise. No? Kingdom of praise. Dili ako maulaw musulti na ang tuturong sa Diyos pag-usan ang kingdom of praise. Mao kana mga kaibigan. Karon tanaw na to. Kay isulti man nga gihatag sa ang gingharian ng mga kingdom of praise gihatag sa kanasod atong basawan ang ingon sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 6. Unsay gisulti diri? No? Dili na tusog doon sa 5. O gikan kang sa Kristo. Ang kasaligan na saksi, ang panganay sa mga nangamatay, o kaniya nga nahigugma kanato, o nagtamtang kanato, gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. No? O naghimo kanato nga usa ka gingharian. Unsa nga gingharian? Mga saserdote. Klaro na? Mga saserdote ngadto sa iyang Dios ug Amahan. Kaniya ang himaya ug ang pagahom hangtod sa kahimturan sa tuban. Muli gingharian nga dili mabungkag. No? Mo ni siya gingharian nga dili mabungkag sumala gisulti ni propeta Daniel. Na mulungtad sa walay katapusan, everlasting kingdom. Everlasting kingdom of the praise of God and of Christ. Atong dungagan og basa ang Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 6. No? 20 bersikulo 6. Unsay gisulti? Bulahan ug balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagabanhaw. Sa mga taong ingon ini ang ikaduhang kamatayon wa nay gahom sa pagbuot hinunoa sila mahimong mga saserdote
sila sulod sa usa ka libo ka tuig. Klaro kayo mga kaigsunan nga ang tukuron ni ay mao ang kingdom of rest. Muna yung tukuron ni Kristo. Kaya dili man pwede nga mutukod si Kristo o mga sikta. Dili man pwede. Dili man pwede nga mutukod siya nga dili gisulti sa Dios. Mao nga ang iyang tukuron kadtong gisulti sa Dios. Kay mao ang originality. Kadtong gisulti sa Dios. Kay kanang nanggawas karon dili man wala ka nang gisulti sa Dios. Asa man sa kasulatan gikan si Jesus padong sa pinadaya kanang ilang mga pundo karon. Wala gisulti ka. Ha? Hinumduman na to. Dito ni Jacob, nisulod sila sa Egipto, niya ang positibo sa Buday City. Nisulod sila Nisulod sila sa Egipto, sulod sa positibo sa Buday City. O kaulipon sila sulod sa 430, nang gula sila aning 487. Kung sa may sulod istorya aning 487, human sila nagula gikan sa Egipto. Nga katong Ehipto, mo kini ang gahong. Mo kini ang gahong kaning Ehipto. Kay ang Ehipto, mo kana ang gahong sa giingon nila nga tumanaw kamo sa bato. Nga mo si Abraham, tumanaw kamo sa bato. Diin kamo saksaka ug sa lumag sa gahong, diin kamo kaluta. Ang gahong Ehipto. Mao nga nawlikon sila ang sulod sa 430 nang gula sila ani. Mao nga dito na sila sa kamingawan sa Sinai. Sa ikatulog ka bulan nga mao ang siban dito nagsulti ng Dios. Ipasaka si Moises dito sa bukid sa Sinai. Naging-istorya ang Dios kung sa istorya sa Dios. Alam anako kamo mamahimo nga usa ka gingharian. Unsa nga gingharian? Mga saserdote. Sato pa day ang isulti ni Daniel na ang gingharian na tukuron mao diyan ang gingharian sa mga saserdote. No? Mo man kay gani siya gikan ni Abraham, Isaac ug Jacob. Mao man ang kingdom of rest. No? Mao ni siya ang kingdom of rest. Ano siya? Muna siya kingdom of rest. Dili mo matawag ang kingdom of rest kung kulang eh. Kaya mo mani ang tambungan sa lamesa. Diba? Sumala sa Matthew 8:11. Daghan unya ang mga buot, gikan sa silangan, kasadpan, tambong sa kananan, uban ang Abraham, Isaac, ug Jacob, diha sa gingharian sa akong mao ni mga kaibigan. Muna nga dili ako maulaw musulti na ang tukuron ni Kristo mao ang kingdom of rest. Busa kanang mga natamay, mga nagbugal-bugal, kamiingon nga sulpot, tan-aw ninyo ang sinugdan asa nagsulti ang Dios. 487 mauni ang pag-ingon ni. Muna ang pag-ingon sa Dios na mahimong mga saserdote, mahimong kingdom of rest. Karon mga kaigsunan, nga dili nato tamayon kung makita nato nga adunay mga magsasangyaw nga nagsangyaw inyo makita ninyo sa inyong Facebook nga palit na kayo ba? Dahil mingon na yung sulpot na rin. Inanglan ninyo sa pistalihan. Tunan sa ninyo, nga nahimo ni, giunsa ni, aron nga mahibalo mo, nga kanang kingdom of rest, ang mo na ang originality. No? Mo na siya ang originality. Nga tukuro niya. Hindi monitor ba ito yung? Na. Inana mga kaigsunan. Mao nga niini karon
kay gisulti man nga Pilipinas ang ibalhina. Ana, unya na may sukod. Oh. Ang sukod kani. Pag abot sa Pilipinas, naa po na sukod. Ang sukod ani aron nga makita nato nga imong dadon ang sukod ng 430 gikan na. Ha? 3791. 1973 mo kini ang hatag nga ang dapitan mahimong balaang syudad. Pinaagi sa sukod na trademark sa mga anak sa Diyos na sila na ulipon dito sa Egypto tulad aning 430 mga muni dati na ito masukod. Dinhi, nagdalhingan nga mao ang Pilipinas ang ASEAN 1973 dinhi na himo nga balaang syudad ang dapitan. Mao nga nakita ninyo karon nga naa kami sa dapitan tungod nga ang buhat sa Dios naa sa dapitan ay ang dapitan dinhi magpuyo ang Dios. No? Dinhi magpuyo ang Dios sa dapitan. Ay kaning dapitan adunay sa trademark o ilhanan. Unsa may ilhanan nga ang dapitan dinhi nagpuyo ang Dios. Tungod anang duha ka suba. Nga kaning duha ka suba mao kanang ang Ulo River o Likuran, no? Unsa may Likuran River. Unsa man koy kaning tawag unsa man koy kalambigitan nga diha nagpuyo ang Dios pinaagi sa duha ka suba. Unsa man pod tungod kay kini karon mao ni ang espiritual Mesopotamia. Nga espiritual Mesopotamia, pinagbanggit ang Abraham. Kay si Abraham, taga Mesopotamia. No? Mao nga kaning dapitan, mao ni siya ang bag-ong nga Mesopotamia. Pinaagi aning duha ka suba nga nalibot. Mao nga 1973, January 24, presidential decree nga dapitan mahimong balaang syudad pinaagi ni ex-president Marcos Sr. Ani wahay lain sa tibok kalibutan nga nahimong balaang syudad nga niini diha nato makita nga ang Dios diha pinupilo. Ha? Unsa man koy lain nga katibayan nato nga kaning dapitan na ati ang Diyos, yara. Oh. Kana, ani siya, dapitan, island, o Sibior. Mao nga Diyos ng dapitan. Diyos, dapitan, island, o Sibior. Manuluwas yung dapitan. Kung manuluwas yung dapitan, unsa may pamaagi nga kaning dapitan manuluwas, tungod anang miingon niya, nga bulahan o balaan ang tao nga makamit, unsa man po'y ambitan niya, kani aron mahibalo siya nga ang gobyerno sa Dios, ang kingdom of Christ nga naanay ay naanay ang kingdom of Christ nga niini din magsugod ang istorya sa dapitan. No? Dili magsugod ang istorya sa dapitan. Pero imo mang tan-aw na ni. Ani? Wala ani 1973. 1 year pa lang. Wala ani. Napapahimo ng minusan, nawa. Kung imo nang minusan, anong 1973, minusan nimo na ko sa katuig 1972. 1972 naana ang lawas sa Diyos
na ana ang lawas ni Abraham. Dili man ka makasulti na alam na tao ang 1972 kung dili mo makita o dili mo mahibaluan pinaagi sa kaalam nga kanang kaalam dili mo makita sa tanang mga magsasakyaw. Ilabi na karon nga ang tupuron na sa Dios dinhi sa kalibutan mao di ang kingdom of Christ. No? Mao di ang kingdom of Christ. Mao nga ang 1972 kana for dili na tao ang among labaw mga tutudlo Supreme Divine Master po dito Diabo 1972 sa tupan na ang lawas. Kaya naman ang lawas na gisublan sa Dios. Unsa may atong katibayan nga naana ang lawas tungod sa giingon na adunay bag-ong ngalan. Mao makasulti ta ang lawas ng isugdan ani mao di ay ang lawas sa Dios nga niini mao ang espiritu sa kamatuoran mao ang mutud-an kanako sa tanan nga mga butang nga wala matutud-an dito sa panahon ni Jesus. Mao gani katungo sa kasawa ng putanan ni Jesus. Ginoo niini bang panahon na karon igapaniuli ba ang gingharian ngadto sa mga Israel? Kung sa ito pag Jesus, dili itumot na ninyo ang pagkasayo. Ano man? Kaya kung isulti ito ni Jesus dito, kung sa pa may isulti di ay ani karon kung isulti na Jesus. Wala na. Mao nga, dili na dayon kay pulungan ang Diyos na magatutan sa amin. No? Mao nga 1972. Anak, imo na yung tan-awon ani 1972. Imo na yung daton ang sukod ani. Musukod ka dire o korte. Oh. Aning korte mo ni sukod. Tato ka 2 11 0 kani siya 1 na so aning 40 mao kini ang sukod nga paghari ni David. Ani, kay kaning sukura 40 man ni. 40 man tong David. Ano tong David man tungod kay katong trono ni David mao man to ang i-restore. Katong trono ni David nga wala mahariin ni Jesus. Mga 2012 dinhi misulti ang Dios. Nga siya na ang Kristo ani. Mao man ni sukod ni. Sukod kini nga adunay Kristo nga kaning Kristo unsa ni Kristo? Bato. Unya ni kaning bato. Mao man si Abraham. No? Aning bato Kristo. Unya aning bato si Abraham. Sa to pa nanay Abraham diri. Mao nga isip ka og 7 2000 pila 19 dinhi mao ni ang pagsulti nga muulit siya sa dapitan aron nga mapuman ang istorya nga muulit siya sa dapitan tungod aning espiritual Mesopotamia nga niini ang espiritual Mesopotamia diha nagpuyo si Abraham. So kung masabot nato nga kanini ay istorya ani 1972 si Abraham na ini. No? Alawan niyo ang istorya. Ni gawa si ani 1972 na tao si ani. Ni gawa siya sa 2019. Pagawa siya sa 2019, di pa paulit siya sa lapitan na diri ang istorya. Tungod anang Mesopotamia. Island surrounded between island isla nga gilibutan sa duha ka. No? Oh. Island surrounded by 2 branches of rivers.
Surrounded. Mga ani, mga kaigsoon na. So, 2019. Kana. Mao na ang istorya daw naagdire nag-focus. Nakabidre nag-focus. Di wala di siya nag-focus sa laing mga lugar sa Cebu, sa Luzon, sa asang dapat nga lugar. Wa gid ito mag-focus ang istorya sa Dios. Naagdire. Aning dapitan Dios ang sukod. Di man mo makita sa dapitan ang istorya o dili sa dapitan magsugod ang gobyerno sa Dios. Ang sa tuloy gobyerno sa Dios, ang gobyerno sa Dios mao ni ang kingdom of rest. Mao ay ang kingdom of rest. Mao nga mga igsoon, dili ako maulaw sulti nga karon kinahanglan nga kitang mga Pilipino, kitang mga anak sa Dios ay mudawat ng nga kita mga anak sa Dios. Kinahanglan na inyo ning masabtan ang istorya sa Dios. At yawat na lang nga mabilong mo sa giingon, bulahan o balaan ang tao nga makaambit. Kaya dili man kung ang tao nga dili makaambit sama sa pagtulunan nga gihatag sa among labaw nga magtutudlo nga among ikapahibalo diha kaninyo aron nga yawat na lang nga masabtan ninyo, no? Mo mga igsoon, ano na naman tayo 5 minutos para maka-prepare sa atong mga igsoon nga musunod nga ang ikalima, no? Ikalima nga piltahan na si Cardinal Christopher Rito. Mga dinhi na nang uputom sa ihatag na tema atong atangan ang husay sa atong igsoon. Sunod ani. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa ngalan sa among labaw nga magtutudlo Supreme Divine Master Pope Benito Giapo uban sa tibok niyang pamilya ayong hapon ingon man sa tanan ng mga naminaw o sa mga kaubanan nato sa 12 kapiltahan nga naa dinhi o uban pa nga naa dito sa luwas, no? Ayong hapon sa mga bishop atong hinumduman nga kaning kingdom of rest adunay 12 ka mga tribo. O kaning kingdom of rest adunay 12 ka mga pirtahan. Nga niini diha mo musulod, diha mo muagi kay ang kasulatan ang dili muagi sa pirtahan kawatan o tulisan. Mao nga kaning kingdom of rest kaning gobyerno sa Dios adunay 12 ka pirtahan. Adunay 12 ka mga tribo. Sa kung asa kamo na igugma, asa kamo nga mas masayon sa inyong kasing-kasing, inyong dawaton, asa kamo adto mo anak nila. No? Pangitaan lang ninyo kung asa mo. Ano ninyo ning gumaan kay mao na ang inyong tribo. No? 12 ka mo. 12. As pili lang mo anak. Kay mao kana ang gobyerno sa Dios nga manungkad dinhi sila kita. No? Dinhi lang kutob, salamat ug maayong hapon kanatong tanan.